sa ulog sa tibuok simbahan Katoliko ang dakong pista, ang solemnidad sa Asensyon o ang pista sa pagsaka sa langit sa Ginoo. 40 kaadlaw human si mabanhaw, misaka siya sa langit. Ang iyang misyon natapos na. No, mission accomplished. O ang gisugo kaniya sa Amahan, iyang natuman. Unya, itawag sa niya ang adlawa o graduation day sa Ginoo. No, kay ang iyang misyon nga magpakatao, magpakamatay o mabanhaw aron pagtubo sa katawhan, iyag yung nahuman. No, munang atong pasalamatan si Jesus atong pagpakan, no, congratulation, no, ato siyang pasalamatan ang Ginoo kay iyag yung natapos nya kining pagsaka sa Ginoo sa langit. No, the feast of the Ascension marks the end of the earthly visible physical life of Jesus, but at the same time the Ascension marks the beginning of the worldwide mission of the church. No, ang pagsaka sa langit sa Ginoo may nagtapos iyang makita physical mahikap nga kinabuhi, pero mausay sinugdanan sa kalibutanon nga misyon sa simbahan. O ang iyang pagsaka sa langit gikinahanglan gito. No, it was a must. No, it is necessary. Matupa sa Ginoo, kinahanglan yung kumubalik sa Amahan. Kay, kung dili siya mubalik, dili mo kunsad kaninyo ang Espiritu Santo nga mao'y unang gasa sa tanang nagtuo kang Kristo. O ang iyang pagsaka sa langit, balik sa Amahan, nagpadayag una nga ang lawas nga mahimayaon kinahanglan adto gyud ay magpuyo siging harian sa langit. Dili gyud ay dinhi puloy-anan no kining kalibutan, dili ni maoy sibo nga puloy-anan sa lawas nga mahimayaon. The proper fitting place for a glorified body is the kingdom of heaven. Kay kining kalibutan na puno sa mga kadautan, no, pinuyanan sa mga makasasala, kining kalibutan, daghang mga dautan, niya ang katong mga limpyo, mga mahimayaon, mga balaan, ang mga santos, ang ilag yung sibo nga puloy-anan at tugyod sa gingharian sa Diyos. Nya si Jesus misaka sa langit isip hari sa tanang mga hari. Misaka sa salangit isip tigpatiliwala sa Diyos o sa tao. Kay pinaagi siyang pagpakamatay, iyang nadugtong pag-usab ang relasyon sa Diyos o sa tao magiguba sa sala. Ang pagsaka sa langit sa Ginoo nagpasabot nga misaka siya isip pangulo sa simbahan. No, matupan ni San Pablo sa ikadahong pagbasa nga siya ang pangulo. No, siya mo'y una. Ingon ang Ginoo, muadto ko sa Amahan ug andam kog dapit alang kaninyo. Kay kun dili pa kini tinuod, dili ko ta kamusultihan ni ini. Misaka di si Jesus sa langit isip pangulo, isip ulo sa simbahan, isip tigpataliwala, isip hari sa mga hari, ug misaka si Jesus sa langit isip maghuhukom. Kay misaad siya nga mubalik siya. Mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nga misaka sa langit
aron paghatag kanatog paglaom kan tinud-anay din atong puloy-anan maugyod ang gingharian sa Diyos nga dili kita mawili kaayo dinis kalibutan kay bisag unsa kadato sa tao bisag unsa kabahandianon sa tao mabot yung higayon nga mobiya ta og ang atong tinud-anay nga puloy-anan mao ang gingharian sa langit o nga itong tinudanay nga kinabuhi mao si Jesus. No? Muna, ang pagsaka sa langit sa Ginoo, naghatag na ito ligon nga paglaom. Kalipay, kadasig, labi na sa mga apostoles nga nadasig sila. Nga ilang nasinati ang kamaayo ni Jesus, naka-realize sila nga samtang dinhi pa sila sa kalibutan, nakabaton sila og higala nga matinud-anon, mahigugmaon, mapasayloon, maluluyon, og labaw sa tanan. Doon na sila mapaabot nga mo dawat kanila nga manduluwas dito sa gingharian sa Diyos. Muni alang realisasyon. Ang mga apostoles, wala magmahay nga mibiya sila sa ilang mga pambot, mga pokot, sa ilang mga panginabuhian, wala sila magmahay nga misunod sila kang Jesus kay ilang nasinati ang kamaayo ni Jesus o ilang nasinati nga diha ni Jesus sila ay kanang gitawag o siguro. No, in Jesus, they are in the good hands. No? Their life is secured, safe, and protected. Samtang buhi pa sila sa kalibutan. Nya, alabaw yun na lang ikalipay kay ang ilang suod nga higala din sa kalibutan, naguna na kanila ngadto sa gingharian sa Diyos. Ug nagpaabot kanila nga mo-welcome, no, welcome kanila dito sa gingharian sa Diyos. Ug mo ning ipanghinaot kanato nga sa atong pakigsuod kang Jesus, diya sa atong pagsimba kaniya, sa atong paghigugma kaniya, sa atong pag-ampo kaniya, sa atong pagrelasyon sa Ginoo, makaila kita kaniya nga tinud-anay nga higala og makalaom sa ta nga sa umaabot nga higayon iya kitang dawaton didto sa gingharian sa Diyos human nining kinabuhia ato pakpakan si Jesus kay nagpaabot siya kanato. No, he is waiting for us anytime sooner or later. No, kanato iya kitang gipaabot nga moato kita kaniya. Murang dili kita mawag mawadag paglaom. Atong paglaom maghatag nato kadasig. Kadasig sa pagsunod kaniya sa iyang mga hiyas, labi na sa iyang paghigugma, sa iyang pagpasaylo, sa iyang pagpailog, sa iyang pagtabang sa mga kabos, sa iyang pagka mapailubon. No, ato ning agian yang pagkamainan tuson limang ka nga si Jesus gisagpa, giludan, gibunalan, gilangsang sa cross, bisagway sa pero ang amahan mipadayag ka na to nga ingon na ana ang atong agian kon ganahan sa tamo sunod sa himaya sa langit. Kung ganahan tang masantos, kung ganahan ta nga ibayaw sa tangato sa kahimayaan, sa kalipay sa langit, muagi sa ta sa giagian ni Jesus, yung mga pag-antos, mga kasakit. Ramingon San Pablo, ang mga kasakit, mga pag-antos ng kalibutana, mubura. Our sufferings in this world
are nothing compared to the glory to be revealed in us on the last days. Wa sa kakumingking, kaya nga itong mga problema, mga pag-antos, mga pagsulay, dunay katapusan. Pero ang atong kalipay, uban kang Isos, kung ibayaw na ta dito sa langit, ang atong kalipay, wa nagyoy katapusan, hangtod sa kahangturan. Wa na. Muna, sibo kay itong giingon San Pablo, na dili gyud ikakumparar ang himaya sa langit sa atong mga pag-antos. Dili. There is no point of comparison. Muna sa katapusan, nga samtang buhi pa ta, ato yung padayonon ang misyon sa simbahan. Unsa may misyon niya? Our mission is to continue the mission of Jesus, the mission of the apostles, of the missionaries who have gone ahead of us. Ang ilang mission mao ang pagtudlo, no, the task of teaching, the task of preaching, the task of healing sa mga masakiton, pagwali sa kamatuoran, pagtudlo sa mga pagtulunan sa Ginoo, o pagtukod sa gingharian sa Diyos dinhi sa kalibutan. Now, the kingdom of God is already but not yet. Nga pinagi sa pag-anhi sa Ginoo, natukod ang gingharian, pero katagaan kini o katumanan o kahingpitan dito sa gingharian sa Diyos. Busa, magpasalamat kita sa Ginoo, pasalamat kita sa Mahan, nga iya kitang gitubos, iya kitang giluwas, pero doon pa'y piro, wa pamanta ko haa sa Ginoo, buhi pamanta sa kalibutan, kamo, ako, buhi pata sa kalibutan, doon pa'y misyon nga itong humanon. Ang misyon ni Jesus, humana. Ang atong misyon, wa pa. Muna na kinahanglan ta sa gasa sa Espiritu Santo nga maglikon ka na to, nga makapadayon kita sa atong misyon. Without the help of the Holy Spirit, we will never continue the mission of Christ. Muna, pagsaka ni Jesus sa langit, ang Espiritu Santo mo'y nakapatukod sa simbahan. Ang Espiritu Santo mo'y nakapalambo, nakapadaghan sa simbahan tungod sa presensya sa Espiritu Santo. Ato sang pagpakan ng Espiritu Santo, no? Kay iyakining gasa sa Amahan, gipadala sa ngalan ni Jesus. Muna ang simbahan, klaro kaayo, nga doon na kita'y padulngan nga si Jesus nga nag-una ka nato atong ulo, atong pangulo. Huwag asa ganing ulo, tua masad ang lawas. Kinsa ning lawas, ang simbahan ni Kristo. Busa, hinaut punta, nga magparayon kita sa pagsangpit sa Espiritu Santo, aron ang misyon nga gitukod ni Kristo atong mapadayon, aron maabot ang higayon nga matapos atong misyon, padayonon kita ngadto sa gingharian sa Diyos. Busa, manindog kitang tanan, mag-ampo kita ngadto sa Ginoo, nagatuo kami